Mga idol, muadto mi sa balay ni Bayramon. Kinaa ko no siya ipakita na kong mga bato o mga orasyon. Pero manganta sa midaan mga idol. Ikan pagayod sa kabukiran. Hoy Manikis TV, kibaw ko ng kanta ha. Ani ay si Rosas Pandan, nagikan pagayod sa kabukiran. Kaninyo makikuban-uban, ninggi sa ulog ninyong kalingawan. Paghilom raguting ko pisot, bakti kayo mong tingo. Ning tungura si Bayramon ni request og laing kanta mga idol. Okay na buhi sa Macau sa kagapnon. Ngagi Anod sa bulog ni mga luha. Parehas lang gimok tingog ni Engko pisot lulubot yo. Sintunado kayog yo. ay ay ay. Ay, ganong sakit. Tunman. Yap. Gisumpayan lagi ni Bayramon mga idol. Dili siya magpalupig ni Engko pisot og lulubot yo kay sintunado kuno kay itog tingo. Unya dili na mi magdugay mga idol. Kay basig kawato na unya tong mga bato ni Bayramon. Lano nako dadon ko to sa pag-asa mga idol. Mamasin ni basin di og dawato. Kay nagtuo kung gikan to sa laing planeta mga idol. Natagak to gikan sa mga alien kay nagdukain taon. Basig maunay na muhawas kalisod na to bay. Ano mo ba? Ako nang isuyan ba niya? Kaya akong tanaw sa lauma, kaya naisuod ba ka? Ang kanang batuha bay lingin kay na. Bula. Brag bula. Mga idol na ibato si Bayramon nga kuan pero amo soyan soyeg tan-aw na mo nga re kay basi og maori mahawas kalisod na mo. Oo. So, paano ko sa naghatag na? Kinsa may naghatag nimo na bay? Nagagamhanan sa ba? Sige lang ato lang ko na tanaw na to unsa gi abilidad ana. Kay kung kuan na dagon ra na siya ato na ang ampingan. Ug tanaw to og naay kuan, grasya nagihatag sa Ginoo. So, yan ba? Akin ako. Gilampurnas gini magmahayo wa gyud. Sus nga lukot na lang ang akong atsawa. Gidutle. Wa gi mabuak bay. Away, sao na ka. Wasa na sa wayan mo sugba bay. Akong nauna ako itang gabson. Sugbahon. Ambot lang ka ba? Basig ubuto na bay. Una ba? Tanaw nimo bay dili na bomba. Tanaw nimo. Ambot lang ka ba? Okay na ko na punuhan. Ayaw bagay basig ubuto na tibok. Ito na kinintos ba? Ayaw ay. Ayaw ato na tanawon. Ay, palito lagi kinintos ka. Ayaw ato na tanawon ron basin og kining di ka nas kawanangan ba. Murag na anak gitu. Oh, mo nga na. Purtir pa ng mahala bay. Oh, purtir mahala. Ato na si kasuho. Oh, pero di tam ko na to nang surikbot bay surikbot. Plano na mo ni Bayramon, dili na mo itugan ni Jessica Suho mga idol. Kay basig dili unya mi mabahinan in taon. Ayaw gid mo pagsaba man ni Chris TV ha. Kay basig iuli na sa museo. Sa tikit-tikit dili na unya kainom si Bayramon. Amo tanawon mga idol. Ning tungura na abot na mi mga idol. Musakay na mi sa eskalator ni Bayramon. Delikado kay matagak mga bukol gid ang among hubon. Aw hampula lang na mo gapon. May kay kadaog ra sana ko bay. Dako-dako ra ko. Ang iyang hagdan wala pa kuno day kayo magabo. Pero ubay-ubay naging nakaon ang bukbo. Unya nalanslide ang pariling Bayramon. Lah, nalanslide man ni bay. Sus, ako yaw to naghigda ka diri bay, kaumbog ka. Ha? Kayo, tumpag bigay nga tabungan ko. Tamuka ka, dito ko mo subok. Na. Pagliwas ni Silinog bay. Dili, ang okay nino. Naguna-una din eh. Naguna-una din eh. Uy hala, wala pa linog nalanslide ko na una ang paril niya. Unya gipakita ni Bayramon ang bulsahan niyang manok mga idol. Mao ni? Mao ni mga idol katong manok ni Bayramon nga i-sure na gini ya. Ana. Lauma dari ba oy? Ako'y nakuyawan ni Bayramon kung mahubog mga idol. Kay medyo lamlaw maning pangpang kung matagak siya in tao. Unya gipangitaan ako sa ingon niya nga aircon. Ay mga aircon ba? Asa yung mga aircon? Aircon ni mo? Abuhan ni Bayramon mga idol. Payag na pero na aircon. Asa? Sikan. Patay suga ito ba? Oh. Sige lang, okay ra. Ama aircon. Teka aircon ni Bayramon. Airlaps man ni bay. Uy hala, dili day aircon, airlaps na yung mga idol. Ay man ni Chris TV, kibaw ko kung saan ang airlaps lapos na. Mauni sikreto ni Bayramon. Kung kawatan siya, kibaw ra siya mga idol. Dili, wala man makapasipa. Wala siya sira na dia. Ang kuya umhog tangari. Ewan labog ba? Tawar na dia ba yo? Hindi ako na ipangtanaw nun ba yo? Nakatanaw ba yo?
Usa gina ba ha? Ano sukod ba na bay? Usa gina ba? Sukod o mutukan ba ana na ba? Mo ba? Makungkong. Kung naay mga wat ipakungkung niyang kamot mga idol, ning tungurag ipagawas ng bato ni Bayramon mga idol. Excited na kay kung mutan-aw in taon. Mga idol. Bay, ako yung sulto ko. Naman ay tubig lagi bay. Imunang guman ba? Ah, Kaya pa ganit imunang bay? asa man na? Haluan ganito ba? Diyara ba? Andam ni ba na? Sa hilo na bay. Basta binuang nga ta. Tinuod bay. Lagi sila job. Kita gi sila lang pangita bay. Hala. Mo ni bay. Ano ba? Mga idol. Minok na bay. Hala. Bukat. Buka tadi. Hala. Asam ni nakuha ano bay? So kung anak ko yung daghan ba? Tini sa dagat gikan. Oy. Katoy. Oo. At ki mga So idol. kaya lang ko bersada na wala yung lakaw lang kong daan na niya diha na nag-atang sa plida. Uy, hala man ni Chris TV, dili ka na inabuno sa damtak man ni Chris TV. Basin na kinubkob na gikan sa sapaba o niya giabuno sa mga lubaong. Basin po tuod ko pisot. Buka tro kayo no. So kaning imo na nang gipakong-pakong ba? Imo na nang gi Ako lang nag-atsa niya. Di ba di madutlan. di madutlan. Oh, tanawan na ba sa Bukat ra ba, no? Na ba sa man, wa mga bisig. Wa isa man. Kini tipaka. Dili daan man na. Daan ni siya. Oh. Nya sigo tigba sa aning gitungan ko. Di man ko. Dili gi siya lagi wa na. Na atsa. Na pilo na lang. Kani oh. Mana agi nimo? Ah, ita na igor na pa kamay kayo. Oh. Oo. Oo. Oo na nakuha na. Wa man na. Igor man nang gaming kayo talang ganun aso ni napaut. Nga bay no. Imo ni wani magtubo bay tanaw nimo bay nga gihumol mo tubig. Anak na siya. Alanganin ko muda sa pag-asa ni mga idol. Basin unya inikabot ito idukdok sa akong hubon. Ang kuyaw kay basin unya og imong ipatulon. Kay ang tag-iya ng bato si Darna mga idol. Hahaha. Pero ang niya ba? Sa man ni bay? Amo ni mong gi. Bato ni ba nga lingin tug ayo nga. Lingin kas tanan. Putos. Nya ako ni napakabag na ko pero ako ni stay pung tanan kay daghan man kay ko gamit ba ako magtuksok lang ko nimo. Daghan kay ko gamit ba? Kana na bay no. Na karon ko kita na bay. Daghan ni ba? Unsa man sana kani ah? Ano na dako katungutanan ako ano na. Anong naam na si gunitanan? Ang maestro yo. Lo. Oh, sino nagtipak ra ka ni bay? Putol ko gamay kay ako Lo. tangke no. Ano? Ako ayo. Halo ba yo? Kita. Pwede teleskop yung mga idol. Ito, tinuod. Pwede ni mananagan si Bayramon mga idol. Kinaasya anting-anting nga teleskopyo og naong. Makita niya ang future. Uy hala, basi malabuan niya si Baldwin Manuel Cristebe. Ug katong negro og color. Kay tinuod man ko na ilang prediction. Labi na tong linog diri sa Cebu mga idol. Mga idol mga circle. Di isa ni basta-basta. Tam lagi Burkina Faso bay. Kanang usa. Kini. Kani bol ba yo? Kita kagbatot tapol ba? Lo. Potong tapol dili ni katong wala katong magdaog bitin bay o katong Kani ba yan ni Lorin ba? Hadlohan ni kabuk atong ihablingin kayo. Ina kayo kani. kinsa ni kang Ang Lorin niya hanan niya ako tigaan ko niya kani. tinuod no kalingin bay no. Ni nindo to ya. Indot no. Kini tapol bay oh. Biar na sa altar ko kan. Sa kuan ni. Kanang mga kuan ni boy di mao di nga wali pasipaan ni mo diri bay. Di na ko mahilabot kay ug akong hilabtan ba makasahap mo ko. Kay kani ako gamit ko kay muro ako una ba miyagi ako gamay nga pirsa gyud gusto kong muliho. Bato bugat bay oy mga nas 5 kilo no. 5 kilo gid mga idol. Oy Manuel Cristebe, ayo gid ay padadaan ni Bayramon. Kay basig mahubog na iyang kontra dagko kay nagbukol.